Paan. Patay paan siya. Paan si Kabuhi. Ay, tanaw ko ito. Ganito ya. Paano niyo? Time tawa ko. Hindi na oy, wa pa gani. Nindot man day nga rin, no? Ay, baw, may nawa. Sige na. Junor. Ulit ko. Sige dong, panggunit ka na. Ikaw dong. Itaga na siya guys. Junot! Kay wala ko mabidyohi. Pagkalingin ako, nagpaditit siya. Nabayin katudtod siyang lubot. Ni untol gud siya mo lang nitagam. Kay wala nagpaditit. Tugod-turo. Basta? Sige, unit na sige. Ako lang nagipahinayan gud guys ang akong music kay maka-copyright claim lagi malsukot si Lolo. Sa maunang hinelang jud kaayo kay mabatian lagi ni Lolo guys. Uy, sensitive kay nagdunggan si Lolo. Nya copyright claim dayon. Sayang ang video guys. Nakaligo na nga to kay nagabas na ka. Lugasan. Cheng. Sayaw na. Yo. Sige. Oh. Winner jud ko guys. Kaya ako nakakuha sa buwak nga dako kayo nga kapatong sa cake. Lami kaing fresh lumpia guys. Ug ang cake katuig-tuig makakaon. Ate. Pwede ra diri. Tabangan. Pwede ra diri.